Classmate, Hoy, alisa. unsa man? Wala, kailan ako? Wala po, anong tanwa? Sure, eh. Basag sa Nicolas. Ha? Ano man? Tinda naman lagi karon lagi. Ugan ni, nainda lagi ko sa unang trabaho ko. Naman rin yun, wala ikaw giadto mo GC day. Ay, dali. Unsa man? Dali ba? Ano man? Iati ka? Giad ko bi kay yun bin ato karong kuan. Kaun sa adlaw. Karong buwan na ako December ba? Ano ano? Di dali ya. Ha? Kuan. Iadi Ryan Nunez. Ryan Ninit. Oo. Ako, kuan na ako nako be, kaila pa ba kanako? Ano ipini mo? Nalimot naman ko eh. Classmate high school. Kaya kinsa nga anak ko. Ha? Classmate kita diha sa una. Classmate lagi talaga. Oh, si Kuan ko kasi. Nalimot naman taon kay. Ako bitaw to si Pumpia nimo sa una. Ano ipini mo ba? Brad GCG, Brad GCG. Gato JCJ di ay. Di good, nalimot naman ko eh. Okay, nya ka kanya. Giad ko ha. Ah. Sige. Reunion din nato di ay. Oo. Basta ako ipugi kani ay. Oo, iad ko diha. Sige. Brad Hindi, GCG, just- Brad GCG. Yes, spelling. BROD. BROD. JAY. J nga got. Oh, jar. Jar. G JAY. A Y. Ako type eh. Dara kana. Brad GCG. Gani. Oo Kana. nga. Palayo ko eh. Kani oh, sige. I-message ko. Basta ang ipin ko Ryan Nunez. Ah, sige. Ikuan ko ha. Salamat kayo. Ninda, unsa dil tinda nimo diha? Puti sa skin day. Ha? Puti sa skin Puti day. cheese. Oh. Kugihan na nimo Christmas eh. Ano ko lang sa gyapon. Ano ko na ko sa imong tinda ko no. Dara. Sa una dai mo bisa na bisa kay paan man to. Mi ano palitaw ko Christmas eh. Ali kasi. Palitaw ko. Asa na ka nagpuyo on oy? Naagi was pardo. Pardo ka. Oo. Pogon ay ki Pogon Pardo. Oh. Ayun ano mo. Oh, palitaw ko balik spinta classmate. Oh. Pag problema kay friend man ta. Sige, classmate. Gigana tagpila kay na. Tulo 20. Tulo 20. Ako na walohon sa ikaw. Sige. Di ba na ko nimo classmate eh gogihan mo gyapon kayo Sana gyapon. nahinda ko sa una no ganun. Ha? Nahinda ko sa una. Oh. Bang puto chiso. Ay di, pato ka paano ay si Indi. Dugay na ko ni Classmate, napa ko idagang kwarta ako na pakyawon ha. Pakyawon ako na. Papinon patik ka. Oo. Ikaw ray galot to ana. Inangkat to. Ang katra. Angkat. Kapin ni classmate. Sige classmate ha. Mita. Sige. See you. Salamat classmate. Sige ato na ko. Ha. Chati lang ko ha. Sige. Bye. Amping. Amping sa unta no, maurot na. Amping sa imong pagtinda ha. Ikaw ang isang biyahe pida. Sige class. Ay, maurot Bye. na. Thank you. Shout out din ninyo diha mga lods. Salamat sa pag-share sa akong mga video. God bless.